Sumoto nga nagkatawa jud ko, kay mura man siya og namugos. Nitubag pud ko niya, nga oo na lagi. I love you din. Makita jud nako sa iyahang expression kung unsa siya kalipay. Ingon dayon siya, while naghag nako nga, yes, finally you're mine. Thank you sa pagdawat sa ko, ma'am. Ay, dapat dili na ma'am akong tawag sa imo. Unsa man gusto nimong tawagan nato, ha? Babe, honey, darling, wifey habi, or mahal, or mommy or daddy, or palangga. Tubag po ko niya, kacheesy man ana na mga tawagan noy. Wala ako'y bet. Gusto na ako kanang unique atong tawagan. Pero maya na ta mag-istorya anang atuang endearment oy. Pakauna sa ako, kay gigutom na ko. Tubag siya, ako kay nawala kong kagutom, kay makabusog manggod imuhang kiss. Pakisa ko otro be. Mo na'y ingon niya, while ginapaduol na po niya iyahang face sa kuha. Ako siyang giingnan, hilom, umaabuso ka na. Dala butang na ako sa isa ka tibuok palad or kamot siyang face. Dala tulak sa iya. Mikatawa ra sa Christian sa kong ingon, as we are both hugging under the moonlight. Wala gihapon niya gikuha iyang mga kamot nga nakahag sa kong waist. Ang ako ang plano na pag-uli, kay wa madayon. Kiss lang di ay ni Christian ang makapauli sa kong dughan nga nagkulo-kulo sa selos. Actually, barkada pa lang mi ni Christian. Very close na jud mi, kanang clingy kayo mi. Mao nang makaingon ko na kampante na kay mi sa matag usa. And we are both vocal pod sa amo ang magipang feel. Mustorya jud mi ni Christian sa matag usa kung ansa mo ang na-feel o giunahunapod. Yes na lang man jud hinoon ang kulang para mabutangan og label among relasyon. Though more than 2 months pa lang mi nga sigig banding, but it seems like 2 years na ming nagaban. Ingon ana nako ka-comfortable na kauban sa Christian. I became true to myself kung kauban nako siya. Sa moto nga nanulod mig balik ni Christian silang balay para magkauna. Pangita na po di ay si Christian siyang mama og mga igagaw, labi na si Shane, og i-appeal na lang po nato si Jean. Gipalingkod ko ni Christian sa table og mala prinsesa kay kuniyang gipagsilbihan. Kay siya jud mismo ang nagkuha og plato. Gabutang og kanon og mga sudan sa kong plato. Mura kog pungkol sa iyahang gibuhat. Gipasagdahan ra po na ako si Christian kay gusto man pud ko nga magpaatiman. Pabebe kay ko. Kasabay na mo nga may kaon silang Shane, iyang uyab na giuban niya og si Jean, ang ex ni Christian. Kay mga bag-ong abot pa man pud sila. Sugutong pud sila gikan sa biyahe. Dayon nangutana si Shane ni Christian kung kinsa daw ko. Tubag si Christian, nga Shane, meet my girlfriend, Sol. Love, si Shane di ay my first cousin, dinihang uyab, si Justin og best friend niya nga si Jean. Gitudlog isa-isa ni Christian ang tulo ka tao na kaatbang lang ng mogkaon while iyahang gipaila-ila sa ako. Nagbot-buot si Christian nga tawag sa kuha og love. Bisan wala pa gani may gisabutan o giaprobahan na tawagan namo. Nagtinan-away si Shane og Jean kay tapad raman sila sa giingon ni Christian. I can sense na siguro it's because sa word na girlfriend or love. I don't know. Basta nagtinan-away sila and I just ignored. Nagpadayon kong pagkaon sa kong mga alaga sa tiyan kay gigutom na. Hingon si Shane, ay, nabiya ang mga gamit ni Jean si mong kwarto kuya. Dili na siya makatulog si mong kwarto kay may bago ka na pala. Sorry, I don't know. Kuhaon lang to namo kuya Chan. Sorry Ate Sol. May gulay. Bago pa lang mini Christian pero murag mo sabak na kog bugnoan eh. Bitaw joke lang.
Dili pod ko ana ka war freak oy. I know how to control myself pod. As long as my man knows where to stand. Ito bagra pod ko nga okay lang Shane. Then smile ko. Then ingon si Christian nga pwede ra mo dito mag-uban matulog Shane. Kay dili man ko diri matulog. Didto ko ilahang soul matulog. Nakatanaw ko bigla kay Christian. Hala, gabot-buot siya. Ever since, wala pa na ako siya patuluga sa balay kay kapila na kahigayon na magabin-ana siya sa balay tuod. Pero gauli dyan siya kay naman siya isakinan. Dili pod masugot silang papa na magpatulog og laki sa balay kay for sure, basin mabunalan pa kog bakos nilang papa og mama og kuya. Impas dyan. Dayon nangagdagtagay ang uncle ni Christian kay gaino man sila sa may veranda. Nibalibad si Christian. Kaya na siya nga maghatod pa daw siya sa kuha. So after na magpangaon og chika-chika kadali, nagbabay na ako sa mama o guban nga relatives ni Christian kaya mag-uli na ko. Ihatod ko ni Christian pauli gamit iyang motor. Pagisakay na ko, kay gikuha niya akong mga kamot o gipulopot niya sa iyang waist. First time to na ato na ko niya pasakyon sa motor. Pagtanggalo na ako akong kamot, kay muhunong pod siya padagan sa motor tapos ibalik na pod niya ako ang kamot. Maong wala na lang nako tanggala jud aron di mimurag mga ride sa peryahan na magunong-hunong. Well nagbiyahe na mi, sige pod mi og istoryahan nay. Ako siyang giingnan nga gabot-buot siya og tawag sa kuaglaw. Tubag pod si Christian nga dili ka ganahan. Sweet kayo ana, my love. Tubag ko nga, ayaw ng love, kuan na lang, kanang bal, kabaliktaran sa love. Tubag si Christian, unsa man ang baloy, mura man na og naay balance sa utang kay bal. Usa pa, tawagan man na nilang Catherine ug Daniel, ayaw lang ana. Nikatawa ko og ako siyang giingnan, nga dili pa kana, Kathniel atong sumbanan sa atong interment. Kay kana man ganing love na gipili nimo, kay tawagan pod gani na sa J18. Nitubag si Christian, o kay dili man ta Kathniel og Jaden, kay chansol man ta. So ayaw lang ng bal og love. Kuan na lang ta, love na lang ato Loves kita love. Nitubag pod ko nga, karime lang gihapon sa love and kabaliktaran sa bal. Ganahan ko, sige, love na lang. Mahal din kita, my loves. Muna'y ingon ako nga mura jud ko gigite kay sige ko katawa. Then pagkataod-taod, kanang hapit na may maabot sa mong balay, gihunong ni Christian ang motor. It's so madilim ang paligid kay murag naguba ang street lights dito na area. Abi na kog mangihi ang Christian, so minaog pud ko og sa dihang gi-stand sa karaho ang motor. Ug misandig siya sa motor, dala birasa ko Nabutang nako akong kamot sa iyang dug. Ingon si Christian nga, love, sa inyo ko tulog. Pwede. Tubag ko nga, buing, gusto ka mabunalantang duha ni Papa og bakos. Nitubag siya nga, maguli man ko ugma sayo. Kanang dili pa makamata si Papa and Mama nimo. Nitubag ko nga, dili pwede. Kamangon pa lang ko nimo. Tubag si Christian, unya, ganahan day ka nga paulion ko para lain ang mga mangsa ko dito. Nitubag ko nga, tistingi og pakamang kay tulion takagutro. Nikatawag yun na si Christian og niingon niya, karon ra ko kabalo, namang tuli ay pwede ay imuhang profession love. I love you love. Sobra. Tubag ko nga, guwapa ug sexy gyud imong ex. Pagbalik nimo didto, basin matintal ka og pangamang. Tubag siya nga, ayaw ka bala ka, kay dili ko tantong kabalo mangamang, kay pasirit ra halos ang gitudlo sa mong training course sa Fire Love. Ikaw ra ligay akong pasiritan sa akong nagdilaab na gugma. Love ta ka. Sa una pa. Wala ko'y rason na gubon kung unsa ang naa nato karon.
Kay karon pa ba na ako ana jud ka? Ako siyang gingnan, istoryahe jud ko. Agion man tanimo anang imuhang fire fryer style. Bantay lang jud ka. Ingon si Christian pod niya. Seloso jud ka no. Love. Kiss ako be. Kiss daw. I thought ako ang iyahang gusto na mo kiss sa iyaha. Pero siya di ay to ang abtik na may paduol siyang lips. Ug iyaha kong chula og ayo. Lami kay mo kiss ang Christian. Aha ka. Makapainit jud. Pero kailangan kong mobitaw kay my goodness. Bisag ngit-ngit, pero naara ba gihapon mi sa dalan. Base na ay mga mangagi bihapon. Sa mga taong gihatod na ko niya sa balay o gipapauli ra jud nako siya. Wala na ko siya patulga sa balay oy kay ma-awardan jud ko nilang mama, papa ug kuya. Besides, gamping ko sa kong pagbababae. Kay kiss lang gani ni Christian. Mura na ko ginaati. Unsa na lang kaha ug magtapat may tulog. Basin dili ko makapugong sa kong kaugalingon ug parehas ming makalimot. Impas jud. Sa mga taong gipapauli na ko si Christian cause I know nga daghan pa siyang kailangan i-prepare kay mag-overnight biya sila sa iyang family, relatives, and friends. Besides, I do trust him. Gusto pod kong i-prove na bisan na iyang ex, I want to know if matintal ba jud ang Christian na parehas kay Mark if the ex-girlfriend is just around. Kay if matintal man og magkabalikan jud sila, kay di ba nga according sa chika sa isa ka pinsan ni Christian, na miuban si Jean kay Shane daw para makig-ayos kay Christian. So if kini pa lang na estado, dayon failed na mag-ayos sila ni Christian. Meaning, his love for me is bizarre. Dayon gusto gani ni Christian na iuban ko sa overnight nila sa beach. But naman ko yung duty og siya kay naka-leave man. Mao nang miana ra ko na muapas ra ko og dili na ko niya sunduon pa kay mahago na siya. Ako na lang ang mag-drive in my own after sa ako ang duty sa school. Nangutana pa sa Christian, nga sure ka love, ikaw ray mag-adto ang drive. Tubag ko nga, ooy, I can manage, may man og week. Dahil katawa ko. Tubag siya nga, diha jud ko mas na in love si Muhalab. Kay astig kay ka. Lami so feeling ang mauyab ka na gwapa na. Astig pa. Tubag ko nga, pero pabebe lang jud no. Dahil katawa ko. Tubag po si Christian, nga silosa po. Pero ganahan man pud ko kay pasabot ana nagdilaab po diya imong love sa kualab. Tubag ko nga, sa mukha nang nagdilaab ni mo ba? Fireman juday ka. Dahil nikatawa ko. Huwag ako siyang gingnan, nga uli na og paghinaylag drive ha. Og dili mag-inom og daghan, kay lisod na ako mahubog ka. Makamangan unya ka, og dili nakakadili. Kay labi nag-sexy og gwapa biya kay tong ex nimo. Ayaw sa kwarto nimo pagpundo. Sa gawas lang ka. Uban sa imo mga ig-agaw og kaangkulan ha. Ingon si Christian, nga ma'am, yes ma'am. Ingon niya dala salot pa niya. Amawon syud kayo. Pero before pa gina siya tuluyan na miuli, kay gikisan na pod ko ni Christian. My loves. Ang grabe tawhana. Mura man og napas mo og kiss. Sa mo to nga pagkaugma jud after sa kong duty og nakauli ko sa balay, nananghid ako sa kong family na makipag-overnight ko together sa family ni Christian. Gingnan ako sila, nagisugot na ako si Christian ug aprobado ra pod among relasyon ni Christian. Kay unsaon na lang. Kay gikuha naman intawo ni Christian ang mga loob sa kong pamilya daan. Mas anak ko man gani kung ituring ni Papa si Christian kaysa sa kuha. Kay pag-awayon ako si Christian dati na barkada me. Kay grabe si Papa nga mga saba sa kuha. Nagdala na lang ko daan sa kong uniform pod kay plano na ko na sa resort na ko mugikan na pod pagka morning para mo duty na pod largo. Mulaag po tagamay pero dili na to kalimtan atong trabaho o responsibilidad sa mga young mans. Ang pag-asa ng ating bayan. Sa moto nga pag-abot na ako sa resort kay nanawag kong Christian
nanaan ako ug abtik pod kay ko niyang gisugat. Dala pa bira sa kong hawak ug pinaabtik ko niyang gikisan. Adik chinisakis ni si Christian. Murag mutuon ako nga nahubog siya sa kong kiss kay magbalik-balik man. Bitaw. Sumoto nga ang soon-to-be habi ni Christine ang mibangga sa pangaligo og daghan nga mga bisita nilang Christian. Naabot na pod ang ante ni Christian, ang mama ni Shane. Apil ang buong pamilya nga gikan sa Jensen. Pag-abot na ko kay mitutok dayon sa kuha si Jean o si Shane. Unsay naa, nganong grabe man ilahan tutok sa kuha. Murag dili man ko welcome. Pero bitaw, gi-ignore to nako o gihatagan ako sila friendly smile. Gidala ko ni Christian sa taas kung asa ang cottage na gi-occupy kay sa baba mao ang function hall area o sa taas kay upat ka kwarto na dagko where the family and guests stayed. Naingon pa si Christian nga miss you love. Dala bakhag sa kuha. Ako siyang giingnan, gabi ganita nakita. Miss agad. Dayon ni atubang ko kay Christian after nako pagplaster sa kundala na bag nagisudlan nako sa mga gamit. Hingon si Christian nga bawal ba? Isa na miss jud ta ka. Ikaw, wala day ko nimo ma-miss ha. Tubag pod niya while nakapulupot na pod iyahang mga kamot sa kong waist. Unya iyahang forehead kay nakidikit sa kong forehead pod. Super clingy jud kay ni si Christian. Naami sa ingon ato na posisyon nga naabtan mi nilang Tin, Shane ug Jean. Ingon si Christine nga, kuya, magdula daw tag volleyball sa dagat para lingaw. Tubag pod si Christian nga sige, unara mo kay mosunod rami. Mag-ilis sa mi og panligo. Sumoto nga sa dihang mi baba nako kay ang Christian miuna man og baba sa kwapod kay nag-ilis pa man ko. Kay naggrupuhay na. So wala pa day ko maabot kay nagsabot na silang magdula and then kuyaw ang style sa volleyball kay mga minyo versus padulong pa magminyo. Ang mga laki kay alsahon ang babae. Mura ba og nagkabayo ang babae sa liog sa mga lalaki. And then ang mga babae ang may mutira sa bula while nakasakay sa lalaki. Ang matumba na partner kay automatic na matanggal pod sa dula. Winner will be declared according sa highest scores o last partner standing. Dayon maingon ng auntie ni Christian nga mama ni Shane nga kini silang Christian og Jean mo nay una patumbahan ninyo kay gahi kini sila patumbahon dyan. Kay last na tong dula ani adtong reunion nato sila man jud tong last partner standing og meet champion siya. Meet cheer pa ng uban nga mga relatives niya. Pero laina sa akong feeling sa ato na momento eh. When I looked at Jean who's wearing a two-piece, mura kog nanliit sa akong self. Kay my God. She's so sexy and pretty jud. Halos mga matagod sa mga ulitaw. And bisan pa man gani mga minyo, kay makatutok jud siya hang lawas. Why char? Sexy jud siya. Well ako, naka-swimwear gihapon ko. But I'm not wearing a two-piece na fefe o bubsiray gitabunan. I am wearing a swimsuit na tago ra ang bukton og belly. O kita ra ako ang Coca-Cola body o legs. Ana ra jud kutob ang ikabuga sa kong sexiness. Kay naka-reserve raman god ako ang kahubdan sa akong future husband. Bitaw. Nagdako ko na may pagka-conservative o dili na ko kaya magsuot og two-piece. Not because pangit akong figure kay makasukol pod biya akong kutis na alagang surf og tide. Ug akong lawas na pang Coca-Cola ang body ang shape pod. But awkwardan lang jud ko ug wala ko maanad man god. Simplicity is the true beauty ba. Sa moto nga niingon ko nga, hello sir. Kadali lang sir ha, dili ta ka madungog. Nitubag ko kunuhay sa kong cellphone na action na unta na ako ibutang sa may lingkuranan. Kaya abi lagi na ako og ako na ang alsahon og partner ni Christian. Ug sa dihang nakadungog man ko sa giingon sa ante ni Christian, abtik kunuhay kong nagpatik-atik og tubag-tubag sa kong cellphone
nga kunuhay naay nanawag bisan wala gud. Gusto ra ko na makalayo sa panagtapo kay nagsakit akong dugahan sa akong nabati. Feeling na ako that time jud, dili ko gusto sa uban sa relative ni Christian. But si Jean ilahang gusto para niya. Siguro kay wala pa kahibalo ang ante ni Christian or gituyo ba nila para magka-partner jud si Christian ug Jean ug magkabalikan sila. Sa mo to nga nakalayo na jud ko sa tapok-tapo kay motubag lagi ko kunuhay sa phone call na bisan wala joy tawagon. Atik-atik karay ako. Anyes po. Nahulog kong dakilang dramatista sa kong gibuhat. Nakumiadto sa likod sa function hall where I can see the wide vicinity of the ocean. So calm, yet so wonderful kay hapit nang motago ang adlaw sa kabukiran. It's almost sunset naman po. I can feel the breeze of the air splashing to my skin. Lami manihila ko eh. But sa kalit lang, while nagtanaw ko sa alon sa dagat, kay naay mga kamot na kalitmig ako sa gikan sa kong likod. Dayon he put his head sa kong right shoulder. Nakabakhag siya sa kuha, samtang gitanaw namo ang hinay-hinay nga paglubog sa adlaw. What a wonderful creation of our Almighty Father God. And so grateful kay na-witness na mo to ni Christian. Ako siyang giingnan, nganong naman ka diri? Di ba nagdula man mo? Tabag siya nga. Nganong mo apil man ko sila ha, na wala man dito ang babae na akong gihigugma. Tubag ko nga, wala jud ay. Na si Christian, oo wala. Kay naaman ka dire. May atubang ko kay Christian, ug ako siyang giingnan, nga bulag na ta. Tubag siya nga, unsa? Ayaw sige binuhang di alab. Kagabi lang ganitang naging kita. Dayon bulaga na dayon ko nimo. Lupig pa man nato ang isang linggong pag-ibig kay isang araw na pag-ibig lang man jud. Dili ko masugot. Walay bulag na mahitabo. Kung nakigbulag ka, gumikan sa gingon ni ante. Sorry love, kaya wala man gud siya kahibalo na naan ako'y bagong uyab. Ayaw paging ani love. Kung bulagan ko nimo, mulukso man ko ron diri ba? Ako siyang giingnan, idi lukso. Ug sa dihang mihawa bitaw na siya siyang pagagunit sa kuha ug miambak jud ang amaw. Ahakalige kayo. Grabe na kong kulbaa kay paglagapak niya sa dagat, wala jud miahon dayon. Bala kaay na kayo ko. My goodness, kay pila na ka minuto, wala man jud miahon, mao nang miambak pud ko. Pero nakasyagit jud ko, kay gikalit kog dakop ni Christian sa dihang naan ako sa dagat. Gihapak-hapak jud nako siya kay grabe akong gakulba siyang gibuhat. Grabe iyang pagbinuang sa kwadsyon. Lagot kay ko. Sige ra kog kataw-an sa amaw ug sa kalit lang kay gidakop ni akong kamot. Ug iya akong gipaundang gamit iyang mga kiss. Muli kay paunta ko pero gigunitan man niya ang likod sa kong ulo. So wala na ko'y kusog. Ug mi-respond na lang pud ko niya. At first, hinay lang iyang kiss. Pero nagkadugay, kay nagkalawo man ug nagkalamay na. Nakalimot na ko, nagibulagan man day na ako siya. Ahaka si Christian siya. Nakuha gyapon ko sa iyang style. Wala man po jud ko'y plano na makigula. Dala ra to sa kong selos na gibati. Mao nang nakaistorya ko ato. Hingon si Christian, sorry sa gistorya ni ante. Istoryahon ako siya karon ug ipela-ila tika silahang tanan nga ikaw na ako ang uyab. Para pod wala na issue ug maklaro sa akong pamilya na ikaw akong uyab ug dili si Jean. Love, ayaw na pagselos kay Jean kay past naman ako siya. Ikaw ako ang karon, ang akong ugma ug ako ang katapusan. Tubag ko niya, sorry boy. Na-insecure ako kay manyari pod na imong ex ay. Mura man og Diyosa na minao gikan sa kaytasan sa kagwapa o kasexy. Tubag siya nga. Yun ana dyan na siya ug mapo na ihang asset. Pero ikaw, nakay ingon anang asset man po na gusto kong ako ray makita ug dili ang kadaghanan.
Love na ko ang tanan nga naa si mo. Ang imuhang pagkaikaw. Mo nang ayaw na ka-insecure love. Kay Pexman. Ikaw lang jud og walay Jean o miskan kinsa man. Aha ka. Tamisa lagi ni Christian mang istorya ba o kinsa ba tawang babae ang dili kiligon aning iyang style. Feeling gupahay kay ko sa gipang istorya ni Christian og feeling kay nako na miabot sa dalunggan akong smile ba nga lahos sa kong heart na nagdagundong. How I love this man. Mao ngang ending, gitry na mo ni Christian kung makiginahawa ba jud if mag-kiss ba sa ilalim sa dagat. Og wala na may kahibalo pa ni Christian kung unsa may kadugay sa ilalim. Sa mga taong gipaila-ila ko ni Christian siyang ante og he informed his family na uyab me. Sa mga agaw and relatives ni Christian na kaila nako og nasuod na pod, happy kayo para sa mua. Nakapangayo pa og pasensya ang ante ni Christian siyang giingon. Kaya wala daw siya kahibalo na naa di ay laing uyab si Christian. Nagtuo daw siya na nagkabalikan si Jean o Christian. Of course, kay friendly man ko, I sincerely mingled with them and told his aunt na okay ra kaayo kay if wala pud to niya buhata, dili na ko ma-experience kung unsay feeling anang mag-mouth to mouth under the sea. Habita. Wala jud ay maapil si Christian sa game kay nagpasab siya sa iyahang boy na cousin po. Sa mo tong milabay ang panahon, December na. Og hapit na ang kasal sa igsoon ni Christian. Busy na sila sa preparation po siya. Then hapon to, na si Christian sa bilyaran na mo og nakigdula. Naadig man ko anang dula sa cellphone god na tong it's go gani. So nangulos ko sa cellphone ni Christian while siya sige og dula og bilyar. Nalingaw na unta ko og sige dula-dula og sa dihang naay mi pop up nga message sa messenger ni Christian. I-ignore unta na ko to ug ako ra untang i-minimize ang mi pop up na chat. But na-intriga man ko kay ang profile pic kay si Jean man. Og di ba maklaro man ang message sa messenger though wala pa nato gisin ang message dyan. Nabasa man ako dito nga miana si Jean og salamat siyan. Gituman na nako imong giingon. I'm so relieved now. How I miss everything about us. How I miss you so much, Chan. Sana mabalik pa nato ang tanan. Now that everything is settled na. Medyo to ako nabasahan sa dihang gi-swipe down na ako ang screen o mabasa sa screen fully ang message ni Jean. Tungkol na to na mensahe, nagbuot-buot jud ko open sa messenger ni Christian. Pero chat ra po ni Jean ako ang gihilabtan. I mean gitanaw. The rest ng mga messages and GC, wala na ko ni kaalam. Because it's a private thing iba. Though in a relationship ni Christian, but we must respect our privacy pod ba dapat. Even sa mga phones. Silaos ako. But kabalor ako mo lugar pod kamay. Sa mo tong ipang backread na ako ang chat nila Jean. Very sweet kay sila god. Pero when I look at the date, 11 months ago na dito. Kay January pa man to na mga sweet chats nila with matching away-away na pod nila sa messenger. I-scroll down na po na ako sa recent dates lang dyan. Sa mga panahon na kami na ni Christian. After day atong birthday sa mama ni Christian nga naa sila Jean. Sige day siya chat kay Christian ato na time. But walay mga reply na makita na ako from Christian though naglaray ang mga chats ni Jean siya. Wala ra jud mag-reply si Christian. Mga month of November, katapusan lang nga naay reply na nabasa ang nakita na ako gikan kang Christian. Sa dihang nag-send si Jean og picture nga naay caption nga, "He did this to me." Then ni-reply si Christian nga, "Nganong gipasagdan raman nimo na buhato na niya si mo. You must tell your dad para dili na kaniya pugso na ipakasal siya ug mahimong free na ka." The following message is ang time sa minutes na nag-video call sila. So nanawag si Jean kay Christian og 26 minutes pod silang nag-istoryahan. Og mo na'y nakabutang sa video call nga time records nila. Kung unsay lang istoryahan, well, wala ko kabalo.
Nasundan na pod ang record sa video call nila og last week lang ang date. And then mao na dayon to ang next nga makita sa Messenger, ang chat ni Gina. Salamat Chan. Gituman na nako imong giingon. I'm so relieved now. How I miss everything about us. How I miss you so much, Chan. Sana mabalik pa nato ang tanan. Now that everything is settled na. Nagline akong buot sa kung nakaplagan. Unsa man eh. Unsa may pasabot ni Jean siyang message. Unsa day rason silang break up. Nahimo lang ba kong panakipbutas ani. Unsa man ang ilahang giistoryahan sa tagpila ka minutes nga ga-video call sila. Ug ngano man nga wala jud mag-open up si Christian ani sa kuha. What's the real score ba between silahang duha? Pero wala ra gyapon ako gistoryahan si Christian sa kung nabasa siyang messenger. Kinagulat ko na siya mismo ang moistorya sa kuha. Kaya moiting na siya mismo ang mag-open up sa issue. Hangtod sa the next day, kikasal na ni Christine. Nagsabot mi ni Christian na muapas ra ko sa reception sa kasal. Kay that time ang god na ay meeting sa division office na kailangan na ako attendant kaya ako man ang coordinator. So I told Christian na muapas ra ko pagkahapon sa reception na sa kasal. After the meeting, kami uli na ko ug nagpagwapa na po. I'm wearing my casual outfit na miadto ko sa hotel where the wedding reception was held. Miabot ko sa venue og 3:45 p.m. na. And when I was about to enter the venue na, sa may parking area kung asa nakapark ang bridal car, kay nakita na ako si Christian og si Jean. Hugging ang usag-usag. Nakabakhag si Jean kay Christian and din taod-taod lang kay miatubang si Christian. Dili na ko madungog kung unsa ilahang gistoryahan. But I saw Christian as he gave a hug to Jean. Murag gikomot akong heart sa akong nakita. Sakita man oy. Napaatras na lang ko bigla og wala na ko midayon og sulod sa venue. Milakaw ko sa hotel nga nagpatulo sa akong luha. Sakitay kay akong gibati siya. Permi na lang day ko mapasakitan ani. Unsa man jud ay ang papel nako aning kalibutana. Ang masakitan na lang ba permi? Sa kong nahuna, wakay klaro Christian. Parehas ray gihapon mong mark. Maayo kay mong pakungon. Mga cheater. I thought lahi ka. Parehas ray jud mong mga lalaki mo. Basta gwapo, dili makontento og isa. Luom lang jud nako nang gistorya sa kong kaugalingon while misakay ko palayo sa hutan. Nag-commute ako og wala ko mag-drive sa akong motor kay naka-wedge manggod ko. Madaot unya ako ang pagpangarte if mag-motor ko. But nadaot ra jud di ay gumikan sa gibuhat ni Christian sa kuha. Hilak to the max jud kaayo ko sa kuhang nasaksihan. Dayon, I found myself inside the bar na lang. O gitawagan ako silang Ann ug Sean tungod kay sila man ang mga barkada nako na dol-dol ra. Kay within the town raman sila nagpuyupon. Sige ko gihila ka nagistorya sila ha sa kung nakaplagan about Jean and Christian. Og sige ko inom. Sakit kay jud akong gibati. Mas sakit pa sa time na giloko ko ni Mark. Kay mas gimahal jud na kog tinud-anay si Christian. Ningon pa na si Ann sa kuha. Nga Sol, dapat yatubang to nimo si Christian ug Jean. Din gi-confront nimo para mas maklaro ang tanan. Tubag po si Janya, para unsa pamanan, para papilion si Christian kung kinsa ba jud sila ha. If si Sol ba or si Jean. Tapos what if lamang pa jud ay si X kaysa sa present. Hindi mas lalong masakitan ni atong amiga. Gumikan silang magipang istorya ni Jan ug Ann, mas nisamot ug hila. Taod-taod, kay nag-ring akong phone nga nasa bag. O pagtanaw na ako sa screen, si Christian ang nanawag. Akong gitubag ihang tawag ug ako siyang giingnan nga I hate you. Gibuhat ra ko nimong panakip butas. Bulag na ta. Malaya na ka and go. Pakatagbaw na mo ni Jean. Dayon gi-offer po dayon ako kalit ang tawag. Igor ako nakadungog sa iyahang giingon na loob.
Dayon gi-off na nako ang tawag dyan. Nagpadayon kog sigig inom while silang anog dyan kay gidamayan rapod ko sa akong problema. Sige ko nilag amaman. Tagay there, tagay dito, and boom, blackout na sad ko. Nakamata na lang ko sa usa ka lugar na unfamiliar kay sa kuha. Una na ko nakita ang puting kisame. I thought na ako sa ospital kay puti man ako ang unang nakita. Pero, nikalitra nagduol si Christian sa kuha og niingon nga, "Love, sakit imong ulo. Okay ra ka?" Naglibog pa jud ko sa nahitabo ug ako siyang giingnan nga asa man silang anog dyan. Asa man nganong naaman ko dire. Tubag si Christian nga si Jan ug Ann kaniuli na. Naata karon sa hotel.